si Barangay Captain Edsel Raniwa Totor, kasamtangang Barangay Captain sa Can-upao Jagna Bohol. Ang Barangay Can-upao usa sa 33 ka barangay sa lungsod sa Jagna. Kung diin usa ka kilometro kini gikan sa dughan o sentro sa Jagna. Ang Barangay Can-upao usab adunay 165.55 hectares ang area niini. Nagikompos kini og 413 ka mga pamilya. O kining maong nga mga purok, aduna usab silay tagsa-tagsa nga mga opisyalis na maoy nangu sa ilang area. Ang Barangay Can-upao adunay 12 ka mga barangay tanod nga mga nagbantay sa kalinaw kahapsay sa barangay. Usab kitay 8 sa mga barangay health workers nga ang ilang concern mga pagbantay sa nutrisyon o maayo nga panglawas sa mga katawan sa among lumulupyo. Barangay Can-upao napasidunggan sa nagkalain-lain nga award sa pagpasidungog. Ang Barangay Can-upao nahimong number 1 sa kanhi evaluation na gihimo sa ating DLG. Nag-rank o number 1 isip most outstanding barangay on administration and governance. Ang Barangay Can-upao napasidunggan usab isip usa sa napo sa barangay most outstanding barangay nutrition committee sa tuig 2012-13. Ang Barangay Can-upao napasidugan usab isip numero 1 sa gipahigayon nga BDRRMC evaluation. Ang usab bag-o pa lamang nahimo usab nga number 1 barangay nutrition garden. Isip kapitan sa Barangay Can-upao, napili usab ako nga the most outstanding punong barangay the province of Bohol for the year 2012. Nahimo usab ako nga finalist sa Region 7. Nining tuiga, 2014, gipahigayon sa sanggunyang barangay sa Can-upao ang purok system. So ang katuyuan niini nga mapaligon ang purok system aron mapadali ug mapasayon ang paghatag sa mga serbisyo ngadto sa mga katawhan. Mao nga kang buwan sa Abril, tres atol sa Barangay Pangil ika 203 nga Foundation Day. Among hatagan ug pasidungog ang mga purok officers ug ang mga hinimo nila nga mga purok. Una niini ang best in purok center, best organized purok officers, and best purok garden. Amo usab pasidunggan
ang mga katawhan na nagpractice o gihimo nila sa kanunay ang backyard gardening na atong hibaw-an nga mo kini makatabang sa atong kalisod gamikan kay kini ang atong madali madali o gamit madali kung pananglitan na doon na kinahanglan yung mga ginagmay sa atong mga kantunon.